Kini nagbawal ba ang Biblia sa pagdili pagsulob og mga alahas sama sa kwintas ug singsing? Okay, nagbawal ba ang Biblia nga nagdili sa pagkuan sa kwintas or kining kuan? Ang Biblia igsoon naghisgot mahitungod sa simplicity, no? Kana bang simple nga pagsuot ingon nga Kristiyanos nga dili gitawag nato og pagarbo, okay? Niya. Unang Timoteo kapitulo 2, bersikulo 9 nagingon. Usab nga ang mga babae magmaligdong o magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kagalingon pinaagi sa pagpamisti nga maudang. Simple, okay? Dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o bulawan o mga mutya o mahal nga sapot, jewelry. Muna na imong gaignon nga singsing, alahas, nagisgutan ni sa Biblia. Kundili pinaagi sa maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagkadyos nun. Ang babae kinahanglan magatuon. Okay, mo ni siya. Go. Follow-up on. Okay, mga po sir, God bless. God bless. Daghang salamat sa imong nga pangutana usab Bigson. Nel Buok sa Zamboanga City.